Wow! So karon mga ka-vlogs, ato ang tun-an kung unsaon di ay pagtan-aw og TV. Okay. So, una ipansak nimo ang kitawag gani, ang plug. Dayon imo dayong i-on ang TV. Dayon kung yung reception murag naglamok-lamok bitaw, iso-lisuon nimo ang antina para maklaro nimo nga wala gyoy kamo. Naday igo naday basin ako ug mama